Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao niya nasabing CB dinhi sa among Pinoy-anan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Mo imbitar ninyo karong hapuna ang atong sugilanon dili ingon nato. I'm sure doon natay mga sugilanon tagsa-tagsa nato sa mga dili ingon nato. Ato nang gitawag nga dili ingon nato tungod sa kakuwang og katin-awan, tungod sa kakuwang og scientific basis, tungod sa kakuwang og klaro nga explanation. Sa pagbalhin namo sa ABS-CBN sa Hagubiaw, gikan mi sa Leon Kilat, daghan kayang kahibulungan nga mga butang nga nitumaw dayon. Nag-iingnan ning kanang lugar sa Hagubiaw, bukid na sa una. Nga murag apil na sa gubat, daghan kuno kaayo mga nangamatay diha atol sa gubat. Daghan kay mga kalag nga wa mahimutang. Moto nga nahinungop sila pag-ayo nga or I don't know, nahinangop ba sila o nahasol sila nga daghan nikalit lami kadaghan og butho diha og nagtrabaho kay gatusan baya katrabahante sa ABS-CBN sa una sa labi na diha pa may drama, diha pa may mga teleserye, pati na trabahante diha sa ABS-CBN. Ang una ginakong nadunggan sa dili kasarangan panghitabo pagsugod yun ang broadcast in 1995 kung sa man tinibalhin sip diha sa Hagubiaw sa siyudad sa Mandawi. Ang unang yung ni sign on, ang unang nitingog sa among sign on broadcast diha balhin na namo sa ABS-CBN silang Edgar Escalante, si Marlon Villeta, si Anhing Marlon Villeta, si Jubiliar o kaubanan mga reporters bang mga ulitaw so kuan sila unang nitingog pag sign on gyud diha. Sus. Pag of course sign on ka, una nimo tingog imo ding time check. Mura pag mo hatag dayon og oras. Pag tan-aw nila sa relo, nagtuyok-tuyok bitaw kuno ng relo. Ambot nga nung nagtuyok-tuyok ang relo. Basta nagtuyok-tuyok pag-ayo ang relo nga unya di sila gusto nga ihulagway sa mga listeners nga nahibong sila sa relo. Mao toy una. Sunod doon na kunoy mga dili kapasabot nga tingog sa mga bata. Kay wa na mga bata nga mga artista pero usay di man ana sa studio. Kaya ang mga shoot sa una sa mga teleserye, location man to. So ang naargyo diha ang mga editors, mga cameramen, mga dagko ba, mga reporters, mga dramaturgo, ang mga wa man may bata nga mga talent sa una, ang mga bata magbata-bata raman to mga tingog sa mga artista. Doon ako ng mga bata nga alas 2 sa kadlawon, alas 3 kadlawon, magdinaganay, kunya magkinataw-anay, murag lingaw kuno kaayo. Ang maong mga bata diha sa ABS-CBN. Pero kasagarang makamatngon ini, motong among mga crew, katong among mga editors, nga mga dlawon, pag-andam sa among morning show, pag-andam sa katong mga editing sa teleserye kay pila raman ka book editing base sa ABS-CBN, magpuli-puli to ang para news, ang para TV production, o uban pa nga mga dinalian nga mga programa sa ABS-CBN. So sila intay maabtan dito kalaunas kadlawon, alas 2 sa kadlawon, alas 3 sa kadlawon. O sila mo usay gani kuno, mura ba sila kuhiton ba? Ya may nindot na kuno kayong idagan unsa ang trabaho man. So muhangyo na siya ayaw ang taon mayog sa muka kay trabaho ra man ning amo dinhi. Unya dihang kami ng Atty. Heidi Acuña mo yung mga anchors sa TV Patrol Central Visayas. Dunay kana bitaw murag dunay third eye nga kauban na mo trabaho. Mahibong may adto niya kay inig pang magkuyog mamay human pa ng kanang dayon ng alas pasado alas 12 na sa tupa lunchtime na magkuyog migikan diri sa among main building padung adto sa luyo kay tuwa man dito ang among kantin. Mahibong may guyog na mo niya, magtakilid ba siya ba? Kadako aning hallway, nga di magkamutarong lakaw siya, natay kasugat. Dagko kuno kay tawa ang among kasugat. Yung kami, wala malagi may mga bangga eh. Diya basta natay kasugat. Kunya mo, upakilid siya pag-ayo mo, mura siya muutot pag-iskilid ba? Kaya di siya gusto ikabangga niya katong mga dagko kuno mga tao nga among kasugat. Yung kausa, nitanaw siya na mong Atty. Heidi Acuña samtang nag-newscast me. Yeah.
Samtang natanaw siya, lingaw kay siya, kay kita siya namo, magbasag teleprompter, pero tanaw sa TV, mura ramig nagatubang sa TV. Pero na may gibasa nga teleprompter. Kunya, in between, in the commercial break, istorya sa mga cameramen nga, kuan ba? Kung sa pag-anggol, kinsay musugo nila nga i-zoom in, i-zoom out, kanusa sila mag tawagan nasib ka ng kami doang Heidi ipakita, kanusa nga ako na ipakita, kanusa si Heidi na ipakita, ang ako na ako akong kamera, si Heidi na iyang ang kuryoso kay siya, kay murag DJ man to siya, disc jockey man to siya, pero bago kay ito namong kauban. Kung man ang newscast, picture na siya, uban namong ato ni Heidi siya. Hibaw mo ato ni Heidi. Well, newscast, di pa to abogado sa idea to. Well, newscast pa mo ba? Nabi niya nagsayaw-sayaw des tubangan. Pero, murag lingaw kay siya nga nag-newscast mo. Murag, ganahan kay siya nga hayag kayong suga. Nagsayaw-sayaw ko, no? Nagsayaw-sayaw sa luka hinungay di. Well, mag-newscast mi, dali magsayaw-sayaw ko, no? Sa among atubangan. Pero okay ra ko, no? Dili ba dautan o taras. Lain istorya nga, nakapahibong ginamuntanan ang angkor sa TV Patrol itong higayuna kami panduhang Ina Reformina. Si Ina Reformina karon natudlo na sa Marcos administration isip undersecretary mantingali sa Presidential Communications Office or sa Philippine Information Agency, basta related nga agencies sa public information na si Ina Reformina karon, so government official na siya. Siya pa angkor sa TV Patrol Central Visayas. Dato siya newscast sa udto. Motong, ining paniud to na mawa si Ina kay standby pa man siya sa newscast. Newscast man to sa ABS-CBN News Channel na ba ito yung or Sarimanok News Network pa ito sa among news channel. So siya intay mahibilin uban sa mga cameramen diri sa TV Barn. So siya ram usad ako magkina ang TV Barn. Para sa newscast, i-on tong aircon, perting bugnawa. Pero perting iuba, ngit-ngit kayo kay ang makitaan siya ra tungod sa daghan kay mga lights. Unya, human na may og pangaon, dayon na mong sud padung na may kantin, padung mangaon. Perting luspara sa tagduma sa kantin. Ang among kantin adto ko to i-bidding to kinsay concessionaire. Unya mo to magpuli-puli to mga operator sa kantin depende sa resulta sa bidding. Sus, yan tagduma sa kantin, doon na siya mga i-hire nga mga tindera o mga tindero o mga kusinero. Yan na amigo na to na mo sila. Pag sunod mo kantin, perti man na luspara, ino luspan mo kayo mo. Si Ina, diri Ina. Iko niya, na, unsa may nakapahibungan na si Ina. Siya na pas Ina nag-newscast. Nag-newscast sa susunod. Pero diri order na. Ni-order ako ng adobo. Ito nahibong sila kay si Ina ko ni-order ng adobo. Pero pag li-li-las barn, si Ina dito pa. Wa mo biya. Siya nang kapunta na, ma'am, ni-order ng adobo yung sinawa pa. Pero dito na si Ina ko, maudyo ko nung naunga, maudyo ko nung tinguga. Demanding kay tingog. Nangita ng adobo si Ina. So, pasti lagi bunga. So, mo na yung mga pipila ka mga di na ako maistorya ninyo ang tanan, pero pag illustrate lang na nga puno mi sa mga istorya nga sa mga dili ingon nato. Dili man nato ikapasabot. Pero ako masiko pangutana na sa mga ako ano dili man ko makakita. Maybe kay mo report ko dito dayon ng alas 6 sa buntag para sa kong programa sa Arangkada sa DYAB sa una. Unya mo biya sad go ikaw mas TV Patrol sayo pa kay gabi o say alas 6 pa, alas 6:30. Labing dugay na kong biya dito alas 7. So, wa pa jud koy makitaan, wa jud koy madunggan. Pero kung usa magbaktas raman ko gikan sa ABS-CBN padung sa among panimay sa diri pa ko puyo sa pagsabungan sa Raja Town Homes sa pagsabungan. Kanang higayuna ni adto di pa kay nadaghan ang mangagi. So naglakaw ko mga alas 7 gabi. Ako ra usa naglakaw. Kanang entire stretch gikan sa Esquina Kanduman padung adto sa Raja Town Homes. Kana mga 5 minutes, 10 minutes ang depende sa gikusgon sa imong lakaw. Ako makuha na ako 5 minutes sa lakaw. Naglakaw ko, niya man isuga. Niob lang kayo. Kaya kanina ito, kabasakan pa na. Karon mga subdivisions na naadi sa kilid. Kanina ito, kabasakan pa na. Sumingaw pa dyan na pa na yung mga bahay diya. Sa usa ka bahin. Sa pikas nga bahin na yung mga pipila ka bahay. Pero
sirado ba, doon ay gate. So wag nang magtikaw-tikaw sa gawas. Pag-agi na ko diha na may mga kasagingan sa igsud yun nimo sa eskina na di kasagingan sa tuo. Ikuan man mura bag saba kay ang kasagingan. Mura ba og ninagi kanaas ba? So akong gilingi. May murag tao nga nagbitay. Ingot paragot. Hunungan ka anak ako nang susihon ngano nagbitay na siya. Tilig buhi pa na. Makasumbog sa polis. Reporter ba ako? So iko di lang tiyali oy. Ako ra bag usa tiyali dili na mao. So naglibog ko. Badayon mo ko paglakaw, mabalik ba ko sa akong agi o ako bang susihon ko nagbitay bagyo tutawana. Kadugayan, gilingi na ko balik. Kung saan niya pagbitay nga saging man na. Kaya ba man ta sa bani or sa dahon sa saging, dili man na gahi. So kung doon ay nagbitay diha, maluoy untang saging, dili unta na siya mutuyhad. Ang saging, mabira unta siya kabugatan ng tao nga nagbitay. Ako na lang yung gitutukan, bahala na. Unas man ay saging. Kanap itong saging nga, ang pasabutan ng unas, kanap itong uga ba, na nalaya na nga dahon sa saging, pero wa matagak. Nagpabilin pa siya siya punuan, niya mura siyang nagbitay. Mura siyang nituhoy ba paro sa ubos. Unas sa saging. Tungod tulis so akong, kung sa tuwi akong gihuna-huna, kaya ingon dyan ako og tao nga nagbitay. Pero puhira pangayo lang, Huwag ko kakita o mga ingon nato, madili ingon nato. Dahil sugod karong hapon sa programa, nangutana kong Dr. Iris, doon na ba kay kaagi hours nga sa ibong kadoktora, dili ma-explain sa medisina, dili ma-explain sa siyensya. Ingon si Dr. Iris, doon ako'y duha. So ako i-share ninyo ang duha niya ka mga sugilanon. Ang una, gagmay pa kuno silang bata. Unya, sa gagmay pa silang bata, ingon sila atong ilang lola tinang, ang mama sa iyang mama, na taga Tugbong sa Kananga sa Leyte. Naganahan galigid siya muuli. Kaya operahan na in taon to siya siyang brain tumor. Unya, ibanta na siya yaya din sa Subo kay magliso naman siya Bulacau. Kinala sila magsiya na doon na siya walker. Moabag ba niya? So ingon ko to siya sa mama ni Iris na si Laura Tan. Kay Laura Tan man to iyang mama. So pa maminyo ni Fernando Hacosalem nga muuli ko sa Tugbong kay nakoy amigo dito. May ito akong amigo kay kadungan akong merinda. Kasi mo apong nako inig paniud to. Doon ko kay istorya dito sa Tugbong. Nung ako nung mama ni Iris sa Tugbong, kinsa man ang amigo ni mama. Kung wa man. Simple siya balik-balik na ako'y amigo. Usahay gani mo, ano man Sugbo. Mumusta man ako. Gusto ko muulig Tugbong kay suod kay ito na ako akong amigo. So sila ko nung Iris na interes sila, magduwa-duwa sila. Naman ko na yung kwarto diya sa ilang bahay, kanang ilang guest room. Na mo ilang gipapuyan ni sa iyang lola Tinang. Unya, mga nagkahapon, ilang lola Tinang suri-suri na dito sa gawas, ilang pagmuna suga, musod sila sa guest room, magduwa-duwa sila, ilang pagmuna suga, niya maghadukay sila, hala ni amigo ni lola. Ilang pagmuna suga niya, magtago-tago sila. Unya, magtinakpanay sila ba sa ilang tago-tago. Niya iya ko nung kaluham, naman ni kaluha sa Eris, gitaw, ningan lang ng Ida. Ganahan ko nung mutago sa ilawom sa hilawom sa higdaanan. So, bawang ko na suga. Pagkahuman ako no, nireklamo ko no si Ida, ni Iris nga, kinsa man itong nanigarilyo. Kay sila ko no sa una, gagmay pa sila mga bata, manigarilyo man ito ilang mama o papa. So, ang mga opos ko no sigarilyo, ilang sundon, ilang dekutan, ilang yup-yupon. Ingon siya na ay nanigarilyo dito sa ilawom sa katri, napasok man gani ko. Sus, tanaw na nagyupasok. Wa man ginanigarilyo nila. So, sila pagtuo ang migo na to. Ni Lola Tinang, sigihan na lang sungog-sungog, nasuko baka gipasuan sila aron paghatag nila og leksyon. Ikaduhang istorya ni Dr. Iris, medical students na sila duha. Sila gyapong duhang kaluha. Unya anatomy ko no nila nga class after
1 month nga lecture, i-introduce na sila silang mga cadavers. Group of 6 kuno nga estudyante assignan kag usa ka cadaver. Nang pateng lawas ba? Kasagaran kuno mga cadaver sa una nga tun-an nila gikan sa mga mental hospital, gikan sa mga prisuhan. Motong usahay mga deformed ang mga pateng lawas niya, usay siya daghang patik. So gikan mga piniriso man nga nangamatay. Inya ila na tun-an dili to duaan nila, ila tong tun-an. Of course na mga duwa sa mga medical students. Ya kana kuno mga patek pasayloa sa mga nangaon karon ha na naatlan nga nangaon karon. Kana kuno mga pateng lawas sud ana sa ilang classroom. Murag ilang laboratory. Kuan pa kayo kanang baho pang formalin ba? So kuan pa guys na ilong. Pero kana kunong baho sa formalin mawa ra na kay ingnon sila sa ilang teacher nga pahira nila og Vaseline ang tibok pateng lawas. Ang Vaseline aron nga dili mag-uga, dili sad manimaho ang ilang mga cadavers kay mautoy ilang tun-an sa tibok tuig sa ilang first year. So si Iris kuno magsigig pahi diri lang sa Bukton. Bukton na siya magbasig balik-balik ang iya mga kaubos grupo mo iyang papahiron dito sa may ilok diri sa may tudlo kay hadlo kuno siya kuno no pahid siya basilin sa tudlo tig hakpon pa siya sa cadaver or kun ari kuno sip siya sa ilok tiyali ko nung piton siya, ang ikamot, hadlukan sa na Dr. Iris sa medical student pasib, no? Pero ang iya ko nung kaluha. Kay, ang ila ko nung cadaver sa ilang grupo, na ay sing-sing. So, iba mo, mga medical students, ila ko nung kikuha ang sing-sing, niya ilang gihawang huwaman. The whole weekend, ikaisulob ani, next, klase na to, balik na sa, lain na sa nga, sakop sa grupo ang mo pusulob. Sus, ang iya ko nung kaluha, si Ida na sinitabuan na ni. Iya ko nung tong turno. Yang gisulob ang sing-sing. Niya natug siya. Nagnap ba na siya og early afternoon. Sus, kipadamgo mo kuno siya. Mura ko nung itong cadaver mo, padamgo niya nga, iuli na ng akong sing-sing. Iya ko, di ko nung niyatag doon, pero kung niya, kuhiton nga siya, iuli na ng akong sing-sing. Lain ko nung kayo pinakamata siya nga klaro pa kayong damgo ba siya panguna-una. Unya, ang sing-sing ko no, dari man niya gitulo siyang tudlo, iyang giunlanan. Jadi gyud siya, balik unta ko no siya og tug, sus kapantay man siya, murag doon naman ko yung nilingkod. Doon yung nilingkod sa iyang kama. Napita mo lingkod ka, kutson di, ang kabugat mas nilingkod ba, murag mo irog yung hidaanan, doon naman yung nilingkod. Ang mga tusus, wa siya magpaabot og pila ka adlaw, kay pila ka adlaw mo ilang turno atong sing-sing, iyang giuli ang sing-sing. So iyang giistoryahan na niya mga kauban, mausab diya ko no mo tong most of the year wa nay nang hilabot sa sing-sing atong maong pateng lawas kay kada sulob sa sing-sing mura og gipadamgo o dunay kahibulungan nga nahitabo nila. So daghan kaayo nga mga sugilanon nga atong mahinungduman gikan sa atong mga higala, gikan sa atong mga paryente. Kinis Marisa, ang paboritong atiman ni CB Girl, si Marisa Pidin, ni taga Pidin pa ni siya pagkadaga Arsenal na ni karon ang iyang apelyido Minyo man og taga Bantayan, taga Daan Bantayan. Akong pangutana si Mar, ikaw Mar, unsa man sa imong kahibulong nga panghitabo sa bata pa ka? Duwa ko no mahitabo niya, iya ko no maguwang 12 anyos pa, itong mga dekada 80 dito sa Kananga, kay Kananga man silang Marisa gikan. Sa una ko no sa ilang barangay, usaray TV, usaray kabayan dunay TV. So ang mga bata ko no magtapok dito sa bay, kunya mo nang hits mga ginikan mo tan-aw TV, kunya inigawang mga salida ay hapon mo pauli sa ilang bay. Hipong kuno sila ang ilang maguwang, alas 11 na alas gabi, umanaman ng mga salida kuno sa TV ng orasa, sign off naman ng mga TV station sa una. Wa pa man mauli. Hantod alas 12 na lang sa tungang gabi, wag yapon mauli. Alaunas kadlawon, wag yapon mauli. So nabalaka ng iyang mama o papa. Gipangita na nila ang iyang maguwang. Sus, dito may gani ilang nakitaan. Dito natug ilang iyang maguwang sa ilang lolo, sa bahay sa ilang lolo. So pangutana sa ilang papa, ngano wa man ka mo pauli sa ato? Ingkuno nga pa, dito naman ko sa atong bahay pa, pero pag abot na ko sa atong bahay pa, naa may pari sa atong balkon. Kaya mga bahay sa una kadto bitaw na ay
na isilong. Katuwang kinamosaka jud ka ba? Kuto ilang bahay sa una niya. Sa balkon ko nunay nagputi nga lalaki. Ungol niya pari. Niyo mo kuno pari nga tigduowan sa ilang bahay. Nahadlok siya mosaka. Wa siya manuktok, wa siya manawag, dilahos siya og adto sa bahay sa iyang lolo. Aron nga adto lang na siya. Yo may telepono sa una, o may text sa una. So intang kahibaw mga perting hadlukas mga ginikanan na unsa siya nga kadlaw nang dako wa pa maulit sa ila. Pero pag susil sa balkon, wa gyud ko na tawo. Pero nakakita jud ko na siyang nagputi diya sa ilang balkon. Mutuwagin siya mo paulit. Lain pag yun na sugilanon na akong i-share ninyo karong hapuna. Inila kay ni silang mga negosyante. Doon na sila daghan nga mga negosyo sa Visayas ug Mindanao. Kausa ang iyang anak o ang ilang mga sinaligan sa negosyo, ganahan magayto ilang papa og bangka, kanang pampot, kusugay mo dagan. So niingon bitaw ko na nga gikan sa ilang negosyo dito sa Mindanao, mag-boating ra sila padung din Subo. Sus, di na sila, ay, kuan lang ta, mag-aeroplano lang ta, ayaw, para magka-istorya tagtarong mo niya, awatay, way maghasol na to, kay narata sa boat, kita rin mag-boat. Sus, di unos bitaw ko na. So, imbis ang ilang schedule, maabot sila og sayong gabi na dako, wa pa sila maabot kay giunos man. Wa pa mo yung mga GPS ko sa una. So, mga bana-bana ba lang? Asa na sila napita? So, ingon ko no ang katutag iya gyud negosyo sa ilang mga boatmen nga siguro alang dita mapadpad sa Kihora. Kailang uli kitag Subo, kaya hunog mo itong tingog ang mga negosyante. Uli kitag Subo ha. Siguro alang dita mapadpad sa Kihor. Sige siya balik-balik, dili mapadpad sa Kihor. Susunsa na itong orasas gabi. Basta lahom na ko nung gabi. Nangaon na mo silang panihapon. Yung ako ito sila plano nga ito mga ons boat kay para na ini panihapon abot na silang Subo. Gikan ko no sa layo kayo kakita silang suga. So niingon ko no ang mga sugdal na suga o telig kuan na isla na or syudad na ito patabang na ta dito patultol taga asa ning asa gion pa dong Subo. Ipaduol ko na suga pila na 10 minutes, 20 minutes na ng lawig, mao man kunong gihapon gilayon sa suga. Wa man sila gid maduol. Sus, kana ulan santil mo mateni. Dito sila sa laos dagat, wag gid sila bisag asa sila lingi, wag gid sila makita ang gawas atong hayag. Pero ang hayag di gid maduol. Murag ini paduol nila mao ra gyud distansya, murag no sa man gimino pa to sila. Finally, kalit lang ko nung nga nakakita sila og mga structures ba. Dali-dali, paduol eh, dunggo na sila. Pagtano, resort man. Sus, pagpangutan na, unsa man nga resort? Kuan bitaw ni ani si Kihor. Sa ilang likay-likay si Kihor, dito sila napunta og resort sa Sikihor. Mo ni nitabang mo ni nigiya nila asa padung nga Subo. Unsa may explanation na? Unsa may mga katin-awan? Ana mao mga sugilano. Tinuod ba nga dunay mga tao nga dunay third eye na di makakita sa atong kasagaran na makakita sa kasagaran di nato makitan. Pero nag-istorya ko itong DJ na among kuyog na makakita ba siya o dili makitaan sa ubang tao. Siya stressful sa gaining akong amot matawag ba nga abilidad. Iyang gitawag to og curse. Mura ba kuno og tunglo niya. Kung ano man, bay, iyo siyang makakita kag mga patay, gadi makitaan sa uban. Nya murag ang mga patay ba, murag dunay mensahe niya, na murag nag-expect sila, nakakita, madyod ka na ko, tabangi ko. Murag bang mga patay in distress, mga patay nga dunay problema, mga patay nga dunay concerns. Isa di sana sayon, oy. Di ba nga di sayon pakigdil o mga buhi, unsang pagkahapon, makakita kag di ingon nato. O ka na mga kalag na naapiki. So, kuan ba? Mura ko na dako kay pala suunon. Bisan asa siya, ma-mall man, ma-aligre man nga lugar, mamingaw man nga lugar, doon siya makitaan, gadi makitaan sa ubang mga tao. Muna, masaypan na siya buang, kay mukalit lang siya og panaplin, mukalit lang siya og likay. Kay para sa mga tao, hawan siya kay kayanan, pero para niya doon, nagidaghang kayang kasugat.
unsa man ang abilidad diin man nagikan. Unsa may rason ana. Mas kana doon na bagid sila third eye, doon na bagid sila abilidad nga wa na to, abilidad bay tawag ana or responsibilidad na. Natihali mo na ilang papel aron pagtabang sa mga kalag nga wa pa mahimutang. Doon na may mga TV shows, dili ba, nga makitaan, maka-communicate pa ka sa mga nitaliwan na ng mga minahal sa kinabuhi. E kasagaran ana kana pang wa pay mga closure, muna nga mangita in taon sila unsay nahitabo. Doon ay parinti nila nga namatay, unya way klaro ang mga sirkumstansya unsay namatyan. Ya finally pinagi ani mga gitawag nga mga medium, mahibaw-an nila, makakuha silang mensahe nga ay kabalaka, nahimutang nako diri, ang nagpatay nako mao kini mao kana. So mao to ang rason sa akong pagkamatay, mao kini mao kana. Ang akong patayng lawas wa makit-i, pero akong patayng lawas gitambog diri dapita ana. So doon na murag sense of closure sa mga misteryo sa ilang mga minahal sa kinabuhi, giun sa pagkamatay, giun sa pagkahitabo. Hindi na gikan gasa ba na gikan sa langit, paagi ba nas Ginoo aron nga ma-reassure ta nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nag-una na og taliwan sa laing kalibutan maayo ang kahimtang o nga dunay kapuslanan ng atong pag-ampo alang sa ilang kapahuwayan dayon. Ugasa ni gikan sa ngitngit, dili ni gikan sa Ginoo. Na we're not supposed to know unsay nahitabo dito sa laing kalibutan, pero sa atong pagpangresgar, sa atong pagkaapurado, gusto kitang mahibaw unsay atong dangatan human ining atong lifetime, human ining atong kinabuhi sa walog sa mga luhaan. Wa ko'y tubag anang tanan nga mga pangutana, pero dunay mga sugilaron nga kahibulungan na atong madunggan gikan sa atong mga higala. And I'm sure kamong tanan doon na sa inyong kaugalingon ng mga kahibulungan ng mga sugilanon. Ang katapusan natong sugilanon parte ni CB. Pag-abot ni CB dire sa bahay, ingon si Iris, mupakita gani si CB og lihok nga murag doon na siya makitaan, doon na siya mahibutngan, ato gid siya badlungon. Dili nato siya murag di nato siya encourage ba. Kaya kini ko ng mga iro, doon naman ni sila makitaan. Kaya di nato makitaan. Tuod man, pag abot ani CB, murag siya kamang, wa gyud siya tingog. Pero diha nakaduaw mi sa maguwang ni Iris, si kanhi Provincial Board Member Ferdy Hacosalem, ang ila Pinoyan na naman sa Silver Hills, na sila'y iro nga maguwang ni CB, nag-una ni CB. Mas gamay ni CB pero kuan ba, mas mature na ba niya, mas maro ng irua. Angan prudence, among anggaan og Pru, pinangga kay na ni Trina Hacosalem. Sus kini si Pru murag nahimong ate ni CB. Tudluan niya si CB unsang pag-ambak, kikan sa lingkuranan, si CB kuan gusto magtuon pero tungod siyang kadako malamba ba siya, so di na siya mausab. But ang labing ngilngig nga abilidad na hatag ni Prudence ngadto ni CB ang pag-aw-aw. Tudluan bitaw ng Pro si CB og aw-aw, karon si CB pertinang usahay makadungog mo si CB pertinang sa baa. Unya ang iyang latest karon na katunan ni Pro kanang pag-aw, kanang aw-aw nga prolong. Tagsara kay ni siya mo aw si CB pero kasagaran anay iyang aw-aw. Dinusog na mi kahibong ni Iris sa dihang doon na tingog si CB. Mananaw mi og TV or mag-istorya lang gud ni Iris, si CB mo buwag na mo, unya mo atubang sa usa ka direksyon sa mobile, mo aw-aw siya. Kung badlungon din siyang Iris, CB, only Jesus lives here. Iya bang i-discourage si CB ba? Usay akong kuguson si CB aron dili na mo awaw. Pero matag karon og unya, no na siya tan-awon sa usa ka bahin sa among bahay nga iyang aw-awon. Ambot unsa iyang makitaan. Pero aw-aw nga mura ba lang og I don't know, akong tan-aw nang iyang iko magkitiw man, so mura og iya lang gi-greet kay do na may bisita diri sa among bahay. Ikaw ray mahibaw sip. Kinsa nang imong giaw-aw matag karon og unya. Pero dili na sama ka sub karon, di na sama ka frequent karon. So tingali hasta si CB either naanad na or para niya way peligro. Sen kinsa man iyang nakitaan.
Pero tinuod yun nasultin Dr. Iris, ha? Only Jesus lives here. No? Kuyong na to. Walay lain. Daghang salamat sa inyong pakiguban namo karong hapuna. Palihog ibutang diya sa comment box ang inyong kaugalingon ng mga kasinatian o mga sugilanon sa mga dili ingon nato. Uban ni CB o ni Dr. Iris, kini si Leo Lastimosa. Salamat sa inyong pag-agwanta ug sunod ug pagpaminaw sa atong panahom. Dayong kilong-kilong. Thank you very much, CB girl. Ikakita mo sa ribo ni CB kay bago ning kaligo si CB o niya gitauran niya Yamar aning iyang ribbon. Samot ka kung gwapa kuno si Boy tungod sa imong ribbon. Daghang salamat kanatong tanan.